Usa ka aksidente ang nahitabo kaganinang buntag dinhi sa syudad sa Sugbo, diin usa ka tiguang nga babae ang nakabsan sa kinabuhi. Makahinabi nato karon sa Cebu City Traffic Operations Management Chief Jonathan Tumula. Nahitabo ni mga pasado alas 7 and then ang kining series bus gikan ni siya og south going to downtown, and then pag-abot na dapit na sa may kinasangan area, doon may usa ka tiguang nga kalit na mitabog sa daan, and then una sa amo nga nakita, una ni siyang nadasmagan, pagka dasmag niya nalagpot unya igo sa nakatamag og brake ang sakyanan, doon may skid mark nga mga 16 meters, igo sa gid na naabot ang maong tiguang tugpa des daan human kini malagpot, narigsa ni siya sa series bus nga nitong higayuna nakatamak na siyang brake, nakaskid na des daan unya igo gid na ni hunong ang bus dito nahabilin na pangil ang tibok lawas ining maong tiguang sa atabangan nga bahin dapit sa may passenger side. So medyo dugay siya nga nakuha kay hindi na ito mahimong iabante ang maong sakyanan aron ato sa mahulbot, isa na ito sa pwedeng iatras tungod kay ang nahitabo ang iyang lawas is naa dito ang iyang likid, no? So kung panalitan mo abante ta, matamakan na to ang iyang lawas unya og imo sang iatras, matamakan po nimo ang tibok matiis. So muna inungdan nga nanawag din ta og tabang gikan mismo sa management sa series aron makadaog mga tools, dagkong tools para pag-alsa sa ilang sakyanan unya niabot pod ang mga sakop sa Bureau of Fire gamit nga itong mga bagong kaimanan, gialsa ang kining atubangan nga bahin sa ligid sa bus, una paghulbot ang periyot nga maputol nga lawas sa usa ka tiguang. So muna nga nahulbot ni siya mga pasado na alas 9, mga 9:30 or 9:35 unya ang driver ni surrender gikan sa Pardo Police Station unya giton over ron sa Sitom ang driver. Sir Tumula, kumusta ang traffic kaganinang buntag? Huwag tayo ang dagan sa traffic maninungdan nga doon na ipipila ka mga sakyanan. Katong pabor dapit na sa may Bulacau, no? Katong Bulacau area, atong gipa-divert, ipasod na to sa St. Jude Acres. Unya katong mapabor po dapit na sa may iskina kinasangan, ato pong gipaliko para makalahos po sila nga tuskugon. So mo na diversion nga gihimo kaganina. Daghang salamat, Sitom Chief Jonathan Tumula. Ning pagbalita, anaa na sa punerarya ang biktima ug matod ni Sir Tumula sa atong pakighinabing niya kaganina nga ang driver sa series bus nitahan sa Pardo Police Station ug gi-turn over sa buhatan sa Sitom.